Gahom nga kabuntagon, mga kapaglaom. Atong hisgutan niining Hunyo 13 mao ang atong morning devotional nga naguluhan, pagkamaayo ug pagbuhat og maayo. Ug ang atong teksto makita sa Salmo Kapitulo 37, versikulo 3, nga nag-ingon: Magsalig ka kang Jehova ug magbuhat ka og maayo, magpuyo ka sa yuta ug magkaon ka sa iyang pagkamatinumanon. Ang matuod nga kalipay makaplagan lang sa pagkamaayo ug paghimo og maayo. Ang labing putli kinalabuan nga kalipay magaabot ni adtong matinud-anon nga motuman sa ilang gisangon nga mga katungdanan. Gihatag ni Kristo sa tanan nga buhat sa pag-alagad. Siya ang hari sa himaya, apan siya medeklara ang anak sa tawo ni anhi dili aron pag-aalagaron kundi sa pag-alagad. Siya ang halangdon sa langit, apan siya andam nga miuyon sa pag-anhi sa kalibutan aron himuon ang buhat nga giandam kaniya sa iyang amahan. Iyang gipakahalangdon ang pagpangabudlay aron nga makahimo siya og panig-ingnan sa pagkugi. Nagtrabaho siya sa pandayan pinaagi sa iyang mga kamot. Sa linghod nga panuigon, naghimo siya sa iyang bahin sa pagsustento sa pamilya. Nakaamgo siya nga kabahin siya sa negosyo sa pamilya. Ug andam siya nga nakigbahin sa pagdala sa mga palasanon. Ang mga bata ug mga kabatan-unan gikinahanglan nga may kahimuot sa pagpagaan sa mga kabalaka sa amahan ug inahan, nga magpakita sa dili hinakog nga interes sa panimalay. Sa dihang malipayon nga ilang aswaton ang mga palasanon nga ilang bahin, nagadawat sila og pagbansay nga magahimo kanila nga angayan sa pagsalig ug pagkamapuslanon. Matag tuig kinahanglan magahimo sila og lig-on nga pagpalambo. Hinay-hinay apan sigurado nga magabiya sa pagkawalay kasinatian sa pagkabatang lalaki ug babayi alang sa kasinatian sa hamtong nga lalaki ug babayi. Sa matinud-anon nga pagbuhat sa simple nga katungdanan sa panimalay, ang mga batang lalaki ug babayi nagabuhat sa pagtukaronan alang sa mental, moral ug espiritual nga pagkahanas. Ang mga kabtangan ug pagkatapulan yunahuna sa uban nga panalangin gayud, apan kadtong kinsa kanunay nga nagkapuliki ug kinsa malipayon nga nagpadayon sa ilang inadlaw-adlaw nga mga hataas, mao ang labing malipayon ug nagatagamtam sa labing maayong lawas. Ang himsog nga kakapoy nga miresulta gikan sa insakto sa regulasyon nga kahago magasiguro kanila sa benepisyo sa makapaabtik nga katulog. Ang panultihon nga kinahanglan maghago ang tawo aron makakaon, ug ang saad sa umalabot nga kalipay ug himaya managsama nga nagagikan sa mao nga trono ug mga panalangin nga duha. Magampo ta mga kapaglaom. Among labing gamhanan langitnon balaan anaa ka sa trono sa kalagitan. Ginoo, dako among pagdaig diha kanimo Ginoo sa imong dako nga gugma, dako nga paglaom nga imong gihatag kanamo. Ginoo, kami Ginoo pasalamat Ginoo sa imong gihatag nga pag-extend sa among mga kinabuhi Ginoo. Dako among kalipay nga makauban ka Ginoo ug nagahangyo kami kanimo Ginoo nga imo kami kanunay hatagan og balaang espiritu ug giniyahan diha kanimo samtang kami Ginoo lakaw niini dalinas nga kalibutan. Ginoo, sapnaya kami sa imong mga pako ug ingon man Ginoo, gaksa kami Ginoo ug hugpunga sa kalig-on Ginoo. Ginoo, gamita ang mga kabatan-unan nga mahimo sila Ginoo nga galamiton instrumento sa imuhang pagpalambo sa imong buhat. Maingon man Ginoo nga kaming tanan masayra namo Ginoo ang imong gugma
ug masayra na mo Ginoo ang imong ikaduhang pagbalik. Sayloa kami Ginoo sa among mga sala, kung diin kami nangapakyas diha kanimo sa pulong, buhat ug gunahuna. Isalig na mo ang tanan, dugo, kinabuhi ug kalag, diha lamang kang Ginoong Hesus nga imong bugtong anak. Amen.